So what's up? Kuita pa nga pala. Dako na kap. Abi na ako gamay na kap ni. Murat. What's up guys? Maayong buntag, Papa Jing TV. Punta na mo sa maayong kalawasan, no? So, samtang nagpaabot mi sa kuan, order na mo sa Sari Siargao. So, amo tilawan ang special na lamaw nila. Around 11 to i-deliver. So, wala pa man. Paabot kami. Sa picture mo lang taon, lami kay siya kay sagol-sagol siya na shrimp na ay spicy na sauce. Murag naa siya i-rice yapon sa ilalom. Ambot, wala pa ko kita. Wala pa ko kakaon. Na po murag siomay na siomay. So ato tilawan karon, wala pa kaabot. Kay naabot tay mga bisita sa kuan. Maoy nagtambal sa akong mairo kay gikagid na akong iro ba. Ambot unsa na asa na gikan? Basi gikan sa amo. Pag moabot atong lamaw, naa magud diri kuan si Boy Takaw version 1, version 2. Boy Takaw ba? Mukbang, magmukbang og kuan, lamaw. Siya ang mag-review unsay lasa, lami ba? Dili ba lami, ano ba? Tamis ba, parat ba? Si Boy Takaw, Siargao version. So, ang mag-deliver day sa lamaw ng Sari Siargao, ang mismo tag-iya, si James Andril Book. Atod siya pangutanon, basig na pa yung mga, basig ganahan mo ma-order ba? Kung asa siya pangitaon, asa siya kontakon. So, unya pag-abot. Sa may dagan niya, boss. Okay na? Critical. Critical. Sa irang kayo mo? GM pa lagi. GM. General manager pa. Dalawa lagi oh. Run na. Kani may bagti kay kuana. Naggikan na ni sa kuan, mythic na, mythic. Karon legend. Shout out daw sa kuan. Katong chicks na taga Don Paulino na kuan. Nag-chat. Chicks na with kuan. With ikog. Okay, kasulti ato kay. Busy kay nag-concentrate. Kay nag-rank. So niabot na mag-deliver sa Sari Siargao, sa lamaw no niabot na. So makita na to ang pinaka the best na lamaw matilawan nato diri sa Siargao. So ang tagiya no. Naka-mask. Bilang nito. So si mukbang mo ay magtilaw, mag-review ba? Nasa ilalo, nag-Mobile Legends pa. Pila yung tanong, pila? 195 yan. 195 buds. Pila yung isa yun? 65. So, tag 65 ang isa. Pero ba di? Pwede silyo mo no? Amo na ka di pa atag, kanal bimar. Guli nila. Nadala ka pagbalik ko. Kahapon. So, nilagaw na nga itong kuha na. Si James Andril Book. Busy pa kay dagan pa i-deliver. So, makontak na mo sa kuhan, Sari Siargao page ha. Tilawan sana mo ni. Salamat toy! So, mao ni guys, ang lamaw with a twist ng Sari Siargao. Dako siya nga kuha no? Dako na cup. Abi na ako gamay na cup ni. Murag pang kuha man din pang lunch. Nag-order mig 3 pieces kay para sa duha ka kuhan. Doctors. Dr. Kwakwak. Sila pataban na kutsara. So pwede mo mag-order sa beaches. Adto mo sa mga beach niya, wala mo yung mga utensils. Sila pakapin ha. Tara. So what's up? Kuita pa nga pala. Kita niyo to? Lamaw to. Shoutout nga pa lang sa walang kwenta nga nag-request nito. Ito na ito. Lapit mo yung camera dito. Tanaw naman. Okay, tanya to. Isa lang sa akin to. Okay kayo. So guys, no, ato tilawan yung kuhan. Sari Siargao. Ito, update pa sa'yo. So na sila yung kuhan, no? Siomay diri, siomay na ay. Cik. Grabe kalami. Okay. Ano bang? Kuya. Yan, ito pala. Dami. Chicharon na ako. Nagpalit sila, te.
Nagkuha si Jose ang katiklang tasuya. At sa pareha ko ng presyo. Kung ganit. Bulok. Iboy tapang giganahan. Panagsara na lamian ng bagahon. No? Pero ang 200 kay katiklang kung basan sa tuwenta. So na sila itlog. Halang kayo, lamig kayo. Order mo ha. PM ra sa Sari Siargao. Ang link akong ibutang sa description. Di mo magmahay. Pwede siya pang kuan. Snacks pwede mo pang dinner, lunch. Kung na mo outing, pwede ninyo ni dalon. Mo yung orderon. Lami kayo. Dili mo mahasol kay i-deliver. Abot na ka basi soon Intiro Siargao na sa karon ko ano sa Dapa General Luna. Pwede na pang banito. Oh, pwede na pimpin na to. Eh, nyaway ka noon ba da? Rice gani, rice. Fights. Tilaw. Tunasa. Okay kayo? Kinayagi mo ko yun. Lami kayo, sulit kayo. Salamat kayo sa Sari Siargao. Salamat no. Dili ka magmahay sa lasa. Okay kayo. Okay, Wang? Okay kayo. Si Iboy Takaw. Mauro to guys. Next time na po da. Dagang salamat sa pagtanaw o pagpaminaw. Bye-bye.